Kitang tanan makasasala na. Ug at the same time bisan unsa pa ang pangalan sa tong simbahan dinhi sa kalibutan, kitang tanan makasasala man bisan wala pa tay relihiyon kay tungod kitang tanan makasasala dito sa impyerno. So karon ang sala dili man makasulod sa langit. But pasabot kitang tanan mga tao kay makasasala man ta sa unahuna sa pulong o sa atong ginabuhat, kitang tanan dili gyud ta kasulod sa langit. So asa ta padulong sa impyerno. Karon, ang gikan sa langit nga si Jesucristo mianhi sa kalibutan. Siya mi-undergo sa proseso sa pagpanamkon hangtod sa pagpanganak ug mihamtong sa kalibutan. Sa 33 years old niya, niabot kining punto. Siya gidakop, ibunal-bunalan sa maran si Jesus ug namatay dito sa krus. Siya namatay sa krus dili lang tungod nga nagapahibalo nga siya si Jesus. Namatay sa krus kay tungod si Jesus walay sala. Siya mismo ang tamang sakripisyo ug halad aron ikaw gako nga makasasala, mawala ang atong sala. In short, nagsakripisyo siya, siya ang namatay uli nato. Pagkahuman sa tulog adlaw, nabanhaw pag-usab si Jesus. Nabanhaw si Jesus kay tungod tinuod sa nga Dios, tinuod sa nga Ginoo. Dili lang sa tao sa kalibutan, kundi usa sa ka Dios nga nagpakatao. Ug sa diha nga ang Dios nga nagpakatao namatay, paghuman sa tulong adlaw, nabuhi sa pag-usap. Kay nagapamatuod nga Ginoo o gamhanan siya. Karon,